Nagbuyod og naligo na sa kaugalingong dugo dihang napalgan ng usa ka foreman sulod sa iyang bunkhouse sa Purok Rambutan, Barangay Libertad, Makilala, Cotabato. Puno sa samad dinunggaman, dunay mga igo sa liog ug sa dughan ang biktima nga giilang si Alvin Soldevilla, hingkod ang pangidaron, residente sa Parang, Maguindanao del Norte. Sa impormasyon sa Makilala Municipal Police Station, niadtong Marso 1, 2025 pa nahitabo ang pagpanunggab apan pagkaugma Marso 2, 2025 na nakitaan ang patayng lawas sa biktima. Usa ka laborer nga giilang si Renny Benaflor ang nakadiskubre sa patayng lawas dihang misulod kini sa bunkhouse. Yung kasama niya sa trabaho, pumunta doon sa may doon sa nakatira ang biktima natin. Nagtulpi ko siya doon, hinanap ko niya yung ating biktima, bakit di siya rin yung nakita. At nung pinulot niya po yung sheets ng biktima, nakita niya yung biktima, nakandosay na po at nagsisigulan po sa kanyang biktima. Hindi nag-report siya na sa barangay official and the barangay official nag-report po sa amin. Doon po kami nag-musik sa taong area po para for investigation. Migawas sa investigasyon sa kapulisan nga posibleng personal nga away ang motibo sa maong krimen tungod kay ilang nakita nga ang mga samad daghan kaayo og murag dunay kalagot sa biktima. Gibutyag sa kauban niini nga laborer nga una nahitabo ang insidente, usa ka alias Dindin lalaki hamtong ang gikasab-an sa biktima. Gibutyag usab sa kapulisan sa usa ka residente sa Barangay Libertad nga giilang si Gerald Lamantaw. Una pa nahitabo ang krimen, ilag na matikdan nga nag-uban og inom ang biktima ug si alias Dindin. Yung investigation namin, nakita namin na there is a personal grudge ng pagkamatay sa ato ang biktima. Meron po tayong person of interest, no, based sa ato ang nakandak na investigation. Ang gagawin na po natin is regular filing na po, no. Nag-ano po tayo ng mga ebidensya, mga witnesses, nag-abagang mula tayo para at least mapanagot po natin yung suspect nito at mabigyan po natin ng parusa, no? Mabigyan po natin yung justice yung ating biktima po. Samtang ang mga saksi misaad sa kapulisan nga motabang aron masulbad ang krimen. Midangop na sa kapulisan ang pamilya sa biktima aron makabot ang hustisya ug ilan ang gidala ang patayng lawas sa biktima. Samtang gipangita pa sa kapulisan sa Makilala ang sospek nga padayong nagtago-tago. Dai Libong, Newsline, Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.